Simba dire. Ngayon, ano yung, ano ako simba dire, naigo dyan ko swali tinunan ng pastor, pero wala dyan yun nga, panbitaw ka ng, Igo dayon. Oh. Igo sa wali. wala ko di pahawa na yun ba, ka ng, pero tulog. So, tag, mag-pray ba nga magtindog, gitulog ko, na, tuloga. Ngayon, tingala kong pag wala ni Simba, wala makugi, wala na may tulog. Bali naman pagkalat na akong mata. Yung hangtod nga, kaning, hangtod na nabot na akong pila ka years, na-realize na ako nga, kato ay, gihilantay kong hapit na mabulan, kuan, kastigo di ko atos Ginoo, kay tungod kay, naimudala na akong Simba, nga, dili ko muuban. Oh, yun akong di ko kapoy. Oh. So, nakadasig ni mo. So, ang nakadasig din ako katong sa versikulo pud katong sa kuan ni Filipos 4:13. May kalig-on ako, I can do all things through Christ who give me strength, no? So, nagyutay kalig-on, no, sa matag bisan sa mga pagsulay, naadyo tay mga kalig-on, no, tungod ni Jesus Christ, no? So, muna nabot ko karong tuiga. Kinsay tao nga gigamit nga instrumento nga kuan ka kanang makasabot ka sa kamatuoran Si o kanang unsay kanang nabag-o ka sa imong kinabuhi. una kong mga pamilya din, kay sila may sig dala na ako simbahan ba. Din sud si pastor. Amen. Sige, salamat. Sana. Okay ra ka, di ra ka mo. Ay, gaulaw. Wala ra tayo ko anay. Sige. Ako sa una po, liyagon ko kayo. Na ako'y joke di ana. Sa una mo kumpisal ka sa pare karon mo pwede na dai sa pastor. Sige pa dayon. Nya, kan. Kusog ko manunglo ba? So ka manunglo. Wala ka tong kan. Wala problema na. Yun ana man ta sa una. Sige, sige. Padayon. Nya, nasalaag ko, kasabaan ko sa kong magulang. No? Maglagot ko ba? Magsumay-sumay ko. Magsumay-sumayan sila. Nyag mag-away gani kung sa ta. Nalaro, di ba? Karon. Ya karon. Karon ako sa ko ay. Amen. May nakadala na ako. Akong lula si Koging. Pagsimba mo pa dahil. Amen. Ayaw mo sili. Kuan. Padala-dalaan yung mga kauban. Okay ra, okay ra. Okay lang ako nang mahinunduman. Mas nindot nang mapagawas po nato atong kuan. Di ba ko? Nya. Ang kayo ng luwas kaagili. Ano akong lola nga. Paglion mo. Pagsimba mo. Tinarong. Ayaw mo si kuan padala-dalaan ng mga bata. Kalain ninyo. Yung mga batanon karon talagsay. Tinood. Moto nagpadayon akong simba. Nakakuan jud simba ng lubat. Ngunani na karon. Lagan namo ang simbahan na adto. Mura to. Amen. Sige. Kuan na ako tas on kay Sige, sige, sige. arat kay kung tunulan. Sige. Kuas na kay di majud kuan ng kanang di pata Christian, sunod-sunod ang simbahang kuan, Katoliko, Aglipay. Ya. Danang murag baliwala ra man po na ako nung magsimba-simba ko didto sa Katoliko ana nya. Ako ang papa na may simbahan sa una dito sa bukid po, dito sa kuan. May simbahang apostolic, nya apostolic church. Sunod-sunod ko dito. Ako una maayo ba? Gaan-gaan. Papa. Sige ra mig undang-undang, undang-undang kay kaning kuan pod. Nabungkag Si akong ginikanan nagkuan. Dayon kanang nag-eskwela ko high school. Nakadala na ako kay kato si Dailin, wala naman po siya dali. Ningan na siya manimbata dito soy. Sige, mga tuta. Sumoto, nanimba mi diri. Sikad ato, sige na kung sulod diri. Dayon, kanang, sa giingon lagi niya nga,
kanang pilimirong magsige ka paminaw tulog kay tanan lagi nya. Magsige jud ko hala dugayang mahuman si pastor ug kuan kadugay katulugan jud kay tanan. Oh. Kaning wa pa ta kay kasabot ba? Basin untag mahuman dayon ni si pastor lagi kadugay jud kaayo ni sa kuna-una. Yung gutom Yeah. Karon na-realize na ako, wala di man na ito maayo. Amen. Kuan man jud dayto, di man jud to maayo dahil mag-ingon ato ko kay ang Ginoo nakadungog jud adto. So, kuan muto karon kuan na ko kanang ako jung kuan jud pag-ayo ang pulong sa Ginoo sa akong kasing-kasing sa akong nahuna. Amen. Bisag malimtanon kayo ko pan akong gipangayos Ginoo nga bahalag malimot ko sa ubang butang basta ang pulong sa Ginoo di jud ako kalimtan. Amen. Sige. Ikaw na po sunod, Nay. Ako sa una, naglibay. Naglibay mo may among waman kay mo may sa among kanan pero naglipay ko nuhay pero dili imong nagsigig simba. Musimba rin na birthday. Walay sinimbahan ba kaayo. Barag na nai katang kilantan mo na yun nga manimba ko niya Oh. nga dali-dali. Unya. Magbiso ko muna nga naman ako ang mga tao nga. Magluhod anang nagbarog, unya mo ilahang pangayog tabang. Nya dili mo ligo. Oo. Biso ko muna nga. Ano araw ako mas tao may ligama. Ano nang may gituuhan. Ako may pato, hininyo na ko. Magsimba mag-ampo ko sa kinagalingon. Tagtawag sa Ginoo. Mag-ampo ra ko sa kinagalingon. Nahantod ako mga bata na akong tubuan na sila parang mga anak. Hantod ako mga apo. Gusto na ako nga naisimbahan nga among kakaplagan. Amen. Pasimba-simba na ako sila apostolik. Nya, nakasulod po ni Kas. Lahi mo po ang apostolik. Mura nga. Pasalahi. Karon kanina sila diri amo ang nakaplagan. Nagsimba-simba sila ra. Oo. Nagkuan ra dai mo diri ing alas nagmiro ing asawa. Nagkuan ra man ni diri. Dai pa man to sa una. Oo. Ay naku akong kuan ra to ako muna ako kasimbahan lang din. Sige aron akong gusto nga makasunod ra jud sila nga tarong sila. Amen. Hanggat tayo. Yung to drone nga sila Hanggat na. tayo. Salamat kayo. Sige, sunod. Ikaw na po. Dinawala ako. Diskan ko nga. Sa bata pa ko kuan wala ko kuan anang paidihan ako aning naminyo kani bang sa bata ko giagad ko sa akong amahan nga. Kuan. Kani bang UCCP man mi. Sao na. Simba jud matag Domingo. Moy ako nag kuno dyan kanang na matutuan jud sa gamay pa ko rin pagkasal. UCCP. Na aning wala ko namin nakapuyo. Paano dyan ko nahibulong ba ko kay wala may simbahan dili sa una. Wala simbahan. Unang ingon dyan ko. Lahi man kaayo kay saya kong banang ingon. Nala ato ta dito kanang bang mo ato ang simbahan bas agnipad. Oo. Bantuod ko kay kanang kahoang jud ay nang walay simba-simba ba. Nakuan ko na anad ko anang magsimba jud ko nga layan ko mamatis po sa Ginoo. Layan jud ko nga kanang ang presensya sa Ginoo na adto nako kanunay magampo man to ko sa akong kagalingon pero lahi jud kay nang dili ta kasimba. Oh namtong ko sige. Uno to ko dito niya kay dinhi naman mi namuyo kay sama binay man ko karon kay simba din na sa Agnipay. Sus, abot siya. Sa nang paan kanang sa tubig ba kanang naabi ba na may pananang sa gawang? Kanang gamay kuan nila o. O anaan ta. Hilom ra po ko dayong pungko anang bangko. Unsa man eh? Wala mahilain, wala bay mawali. Ay ulay muto na magutang maabot kay digang layo kuning ato magutos sa una. Dagan ko nung hadlok ana. Dahil kuan kanang tingala ko kay pungko. Wala may nagpasabot. Unsa may atong kasani? Simbahan to na wala may nagwali. Wala.
Sa ko na po nang huna-huna. Kanya kong bana, inisa tala dito, anang abtan. Pahalukon anang mga, unsa na? Anang, kanabang na ibirin-birin. Pahalukon. Di ako, dili ko kanang, nagpungkok anang bangko, natulog ko. Natulog ko kay, bradjug ka ng pagsulod na ako. Bradjug, haployin ako mata. Kung sa mani? Lain man kay mangurus man sila na ako di ko kabal mangurus. Kanang pagkuan na kahigmata, ang kanabang bradjug ko haployin mata. In Jesus name ko. God na ko pa. Ano umalay kayong taon ako. Ayaw in taon ko. Usang tugot ani nga. Na ay diri Ginoo. Kanang Ginoo adyo ko sa reliyon nga na ang makasabi ko. Kung wala ko kahit baluan ni Ginoo ko. Kasi ilo ara ko sa kung nahuna ba. Sinagampo ko kanang nagluhod ko nagampo ako ay nampuan mo na ko yung nangurus nagampo ra ko direct nga sa Ginoo. Oh. Na Amen. matong paggawas ka ng mga sininaan ng bata ba iyang nang ihaploy pasagdahan na ako din pag uli sa balay ingon ko nga wala man ang dili man ta kasabot may wala may pastor nagwali sa di pari manggod ingon nagakubana pari asa man ang pari ato inosente ra gud ko asa man ang pari gud ito wala na gud kayo man daw sila misa ingo ay Ginoo ko wala man ta kasabot ingkuana dayon talagsa jud ko ayaw na kay lahi man jud ko moton ako jung gi wan dili na ko niya mo unod mo simba kanang usahay mo adto na sa dili na ko mo uban ingo nagkuan ko sa kung kaugalingon moluhod ko anang magadi magampo ko Ginoo tagai jud ni dili magwali tagai mi Ginoo nga adunay makapasabot kanunay makapakaon sa among mga kalaginoin ko ana si kung ampo na salamat ako atong sa 2000 niabot na ng apostolic diri o kuan kanang naamang gutoy nagkuan ato dito nila kay kaning ay nagmasakit mga kung iyaan si pila kay yung mga nakipambayo nalakop na to siya request say mo tambal sa iyahang anak na nga baliw moto nga wala man na ito si Bining ang sound titong apostolic man yuto siya motoy nag-request og pastor nga gipaangat diha motong magsimba masabado, anak diyan, kuan. Ingon putok ng iyan. Dali mo anong masabado kay bulahan maraghan ta. Daghan jud mi maminaw diha kang. Maayo kay ingon ko, kang salamat ingon ko tinawag na dinis Ginoo kay kada sabado maangot. Makakuan mami, makakuan jud mi sa among kaugalingon nga. Paminaw. Makapaminaw mi nga kani. Mao ni ang bukato nato nga kinanglan magkuan ta sa Ginoo jud buto. Igo ay salamat ingon. Diha na dyan, dugay pa to. Nagtukod na may simbahan diha. Simbahan diha. Yung pagtukod na itong simbahan. Sus kay, nagdumili na mapunta kay Suta ba? Burag na ako ano tugi. Burag ko ang bagay. Ang sila, gusto na mag sila masunod sa kinadaan. Na ang ubang mga tao, kami pila may kadag bubungkod na dili sugi o yun sa mga iyahang kinaiyahan. Kay ang gitukuran naaman sila mga revolto naaman sila mga imahe na kami may awayon kapag pintal yung grabe jud kay ana siya kamo ning sugot ra gyud mong motukod og simbahan apan dili basta-basta ingo uy unsa may labot namo nga kanang dili man among kaugalingon may nag-uyon kami ni uyon mi nga sa bagsag sa nato mag-utip og kahoy nito biag ni ana insa dili may gusto magtukod napag-abot na sa pastor din ha dili siya mong tubag kamera ba ay padayon jud mi bahalang mga pagsulay dito padayon mi gabas nga diha na may kwarta sa among tigom-tigom nagpagabas mi dayong yahimig ang kunay og mga kahoy apo 5 kapunuan nga lubi pinangayo ra to namo sa among amo kay wala man igor man piyado din na mga tumba ba among gipagabas yung katong si Sir Bining, yung silang Tiboy, offer sila. Kami rin nakapatungkod. Dako to ining balaya kay 14:30 man agway to. Taas ko itong balaya ako ang simbahana. Tapos kaya nadugay ana na. Sila tanan, dihaan ko na pamilyado. Wala naman sila mo opera jug simba. Puno naman sila sa mga istoryang dili maayo. Moto nga, dili, yung arong baya nga panahon, wala mi mo wala atong og Sabado. Igo ra mi nakahong magsimba pagkahapon ni palit og unos kana bungkag yun na urot. Simbahan? Bungkag yun na urot.
iguro mi nakahuman og simba. Mo ba? Na, dayong nabalaan naman ko to sa among labaw sa ang pastor na dili maayo ang iyang mga kuan. Oto mi balhin dito sa kaniya po. Dito na may nagtupog bago. Oto kini sila na apil na namo kay diri naman. Ni kuan na siya namo kini itabang na dito nagamaan ko mig simbahan. Kami pila naman po mi kabuok dito kay ang uban ni backslide naman po. Kay kanay ko lagi nga og maigo sa mga pulong nga sakit. Mura sila og Maria. Pan ako masinlutan man kung makabati ko pulong nga sakit kay ngano. Mao man ginay maka diha ka makahigbalo og unsa atong mga na kunan ba nga kinaiya. Ito nga nagpadayon mi. Nagkawala na si katong among pastor kana si gingon yang si Eliser, si Kuan kining Eliser si Kuan Friday, mga agwanta man na. Agwanta po. Kuan kanang sa Friday, unsa to? Pleasure. Eliser. Pleasure na siya. Pleasure? Freddy Pleasure. Jesus Ginoo ko. Dili naman siya magsige kuan diri kay pila naman may kabuok na ami upa tulo magsimba kami naman. Ang asawa, di ako, dayong ako ang mga kuan kauban. Naay kuan dili naman siya moangat diri kay kuan naman siya kanang niya patupag. Padayon na jud simba. Magdala din ha. Sus kay gipuy-an naman ag amo ang simbahan dili na may na may nagpuyo naman po. Moto nga ingon siya nga ay kuan si Marlene iyang giingnan. Ay anhin naman ta sa atong kaugalingon magsimba ag ilang balay na. Ari Bungkag yun mo ato. nabungkag yun kay ila man kita itong ato gidala dito sa Pamplona to Naipasto. dito ilang ano sa Luna nga sa sibulan ko na. sa Pamplona mga bangko na si Ike Amorganda beto diyan hinabang atong sin Yan na sunog na ko Amlan po. to, amlan to. Asa amlan to? O amlan lagi. Di silaban og buang ilang simbahan. Sunog. ano to siya nga diri nami kami tulo yang asawa kami rin yung tulo nagpadayon jud meeting kung diri nagpadayon jud mi dayong salamat sa Ginoo nga sila Ano po? kana pod kay naminyo man Kaagi yun. Makaagi yun mi diri nga. Simbahan na di ay di. Ang imuhang anak pastor, si Alvin mo na kaminyo sa mao ni kani oh okay. mao na siya nga na sila nadala Mabayaw niya ni. Mabayaw ang Alden. Ano yung mga manghod niyan. kani apuhan ra man goni Okay. So, mo nga. Nahimo ning usa ka pamilya ra mo ni atong tuyo nga. Ano bang kuan ba nga atong gusto ba nga. Dili ilang ta nga sa atong pagtuon ra. Kinahanglan jud nga atong atuon to mga tao nga. Po uban sa tabang sa Ginoo pinagi ning atong pagtuon makatabang ni sig dako para pud sa Ginoo. So salamat kaayo no sa inyong kuan. So nindot ang kuan na dungog nato mga testimony sa paagi nato sa ato ang kinabuhi. Ana man gyud nga kinahanglan gyud nga naimustan bubarog para sa kamatuoran sa diha labaw sa tanan diha sa pagalagad nato sa Ginoo. Hinaot padayon yung suportaran si Pastor Lizer. Dili ban basta-basta pud ang tahas no. Ano din ni. Sa ko personally willing kong mutabang sa inyo ha.